Mga idol, third man kami. Third man ta pre. Delete ta third. First ta. First delete third. Third kita. Pati daghan kong shot ba? Daghang kita pre. Sa uma kay third man kita. Play premium ko. 1.5 million. 1.5 million mga idol. Oh. Kuno among tawi raw. Sayang kaya kung mga rebound ba. Rebound mo? Iya tayo. Amo ni. Mga idol, amo ni among premyo. Gisugba na mo. Ana 1.5 million? 1.5 million. Pila to? Tarong agod. 1.5 million. 1.5 million? Oh. 1.5 million. 1.5 million na? Oh. Gakuha oy. Usabot, usabot. Labaw pa NBA. Ano tayo sa Pilipinas? 1.5 million. Oh, million. Sa tinuulan na among premium mga idol, no? 600 na yun. No. 600 makapalit kahaog. Kuan kaning masugba na to nga ingane sugba kaneo kane makapalit kahatane og 600 lang. Ang kalipay di mabayaran. Unsabot, unsabot. Balag ginagmay basta ang kalipay di mabayaran. Oh, ana gyud na. Unsay mo istorya pre? Ha? Kadungog katong istorya ni paring babot? Kadungog oy. Oh nya, unsa may istorya nimo? Bahala ginagmay. Basta kaon kanunay. Dili to. Dili man to ba? Usa di ay? Lahi man to. Usa to istorya. Lahi man to. Lahi man tong istorya ha. Balag ginagmay basta ang kalipay di mabayaran. Oh, ay ato ba? O sabi ka, Bahala ginagmay basta ang mabayaran di walay kalipay. Ano? Lahi, unsa mo na? Tama ang istorya ko. Usma gani. Lahi mo istorya. Usma bote. Balag ginagmay basta ang kalipay di mabayaran. Oh, kanamiyaw. Dili mabayaran ang ginagmay. Ano unsa ba? Unsa bang istorya araw? Dili mabayaran ang ginagmay o kalipay. Mangutanon ako ring mga Unsa ba istorya nimo? Uy, dili na daw. Pangutanan ako. Be, usa to yung istorya ni Uncle Babot tong masunod to? Usa ingon niya? Unsay kalipay na mabayaran ni Tanawa dili ka balo. Tabdobot be. Usab dobot kung unsa imong Balag istorya. ginagmay basta ang kalipay di mabayaran. Oh. Ikaw ba pre? Kapila na ning balik-balik pa. Bahala ang kalipay basta na ginagmay. Ano sa mo nang trabaho? Dili mo rin ano oy. Bahala di mabayaran basta ang ginagmay ibay kalipay. Noon sa man ang taon lahi man na. Dili man to mao. Igutom ko pre. Usabe. Sige, usabe. Dili. Usay pa ko tanan ako mo abang ang tubag na ako mo babot. ay nabangon gutom na kayo lang hindi. Anay mga ay naman yung kay gutom naman din eh. Pre, usa man to gingon babot pre. Dili man gid mo makuha pre. Ay sa pre. Ha? Mga itong mga kaubaw basketball. Uy, ay salamat nga bota. Ano darong mo? Pre, kita mo sa mong karabaw? Uy, lain mo karabaw mo din eh. O sa karabaw, karabaw mo. Ano ra mo dili mo kaon, di mo namang. Na, dili mo nabang. Mo lagi di ba? Di mo kasyat. Na dili pa yung kasyat. Tanawa na ron. Ikabot, nakasyat man eh. Bahala ginagmay sa to. Balag. Anong karon raman mo? Di ba? Bahala ginagmay basta. Balag ginagmay basta ang kalipay di mabayaran. Okay pre. Last na pre, tanong ang istorya pre. Sige daw. Unsa bitaw? Ikaw daw. Bahala ang kalipay. Ginagmay babayaran. Lain mga istorya ha dili. Lain man to.